Inay sulod sa mainit nga silda sa bilangguan, didto na hinuon sa mabugnaw nga lawak ni hipi, mipelura ang babaeng dinakpan gumikan sa illegal nga dugas. Nunot nini ang hipis kapulisan sa lungsod sa Argao, gidakop sa mga kauban ng pulis tungod sa pagpakigdulog sa mga babae sud mismo sa iyang kwarto sa police station. Ano ang report? Si Police Major Eldefonso Miranda ang hepe sa Argao Police Station gilakop sa masakop sa Integrity Monitoring and Enforcement Group kun IMEG uban sa bang unit pas kapulisan sa probinsya ug sa PRO7. Gihimo kini sulod mismo sa police station di naaktuhan si Miranda nga adunay kadug nga babae sulod sa iyang quarter sa police station. Ang babae adunay kaso sa illegal nga drugas. Kinsa nadakpan sa mga otoridad apan inay ibalhog sa selda didto naman hinuon sa quarter sa hipi gipahiluna. Nasakpan sa akto ang duha sa naasoyng quarter atol sa operasyon sa IMEG. The raiding team caught the female detainee identified as Jean Claudia de Guzman aka Taria. She is 23 years old, lying on the bed of the supposedly COP sleeping quarters. Gibutyag ni Police Brigadier General Alberto Ignacio Ferro nga gihatagan og pabor ni Miranda ang babae og paubanon pagani kini sa pagpanuroy bisan dinhi sa syudad. Samtang nailaing babae nga gipagawas usab sa silda kay gihimong sugo-sugoon ni Miranda. Giisip kini nga major offense nga adunay bugat nga silot nga pagkataktak sa serbisyo og pagkabilanggo. The Anti-Graft and Corrupt Practices Act and violation of Article 210 which is direct bribery, Article 156 which is delivery of prisoners from jail. Girilibuhan as katungdanan ang opisyal samtang apil sa imbestigahon ang mga sakop ni Miranda sa Argao Police Station nga wa mo sumbong sa binuhatan silang opisyal. Gipadayag ni Ferro nga walay special treatment si Miranda ug iya kining himuong ehemplo sa internal cleansing program sa kapulisan pinaagi sa silot nga ipahamtang. Grabe tong violation na gigawa nitong chief of police na to. So this will serve as a warning to all our policemen here in Central Visayas that we will not tolerate such action, such activities. Samtang mihilak si Miranda dihang gipaatubang kang General Ferro. Wa na kini mohatag sa iyahang pamahayag sa mga sakop sa media. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.